Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Limposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon yung boss ang nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules og pitsa 29 na buwan mga higala sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong butaga mga higala. Low pressure area nga gibantayan sa pag-asa sud sa nasod. Dili ra mulambo ngadto sa usa ka bagyo. Straight to the point. Apan ni pasidaan ang pag-asa nga makamugna kini og mga pag-uwan sa nasod. Straight to the point. Mao problema ni mahigala kay dunay mga low pressure area. Bisan man tuod og dili mga higala ta mabalaka kay dili mga higala kusog ang hangin, pero pag ingon nga kusog mga higala o duna mahigalay uwan-uwan o duna mahigalay tubig nga dalhon, medyo makuyawan sa ta mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Kanta nagpagtagad lubutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Subay ni ini gipahibaw sa pag-asa nga naa na sa duha ngadto sa upat ka mga bagyo ang posibleng musod sa buwan sa Agosto. Correct ka Straight to the dyan. point. Straight to the point. Sa maning korek ka dyan, maning kasamang kay. Upat ka mga bagyo, mga higala, no? Ang musod sa buwan sa Agosto. So karon igo-igo, mahuman-human ng buwan sa Hulyo. Pag Agosto, mga higala, siging ga-impeachment, Muuwan, mubaha, ha? Mahinumduman yun ang flood control. Ato kani mga higalang giagi katawa-katawa kay di man kabantay man gid mo ngano man nga wa man palampasag gyud ni Presidente Ferdinand Marcos atol sa iyang zona ang korupsyon o anomalya sa flood control. Kay bawo siya nga mao gyud demand sa mga tao kay kining flood control anomaly nga grabe kadako nga kwartang involved, mao ni ang pinakadako nga korupsyon sa history mga higala sa nasod sa Pilipinas. Straight to the point. Unya limot-limutan lang nimo na di pwede. Straight to the point. Mao na nga mahimong iyang isakripisyo kining iyang igagaw mga higala nga si Romualdez. Tanawon tani og isakripisyo begini or istorya na ni Kutob. Straight to the point. Gumikan mga higala kay tungod ini maong sitwasyon mga sukid tigpaminaw nga pinakadako ni nga korupsyon sa nasod mga kahigalaan. Ang gipanggukod kadto man mga higalang ginagmay lang. Straight to the point. Mamay gitagaag prioridad. Manang atol sa iyang zona, medyo maklaro kung dili niya mahisgutan. Muna nga permiro pa lang, nahisgutan gyudayon mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Sa ako nang giingon kagahapon pa, believe ko sa scriptwriter ni BBM. Believe sa ko sa direktor. Kaya nag-practice man sila daan sa wapa manghigala i-deliver tong suna. 2 hours ang practice matod pa sa pag-deliver sa suna. Pag actual delivery, 1 hour and 26 minutes na lang. Straight to the point. Pero maayo mahigala ang direktor kay kasabot gyud mga kailan kanus mahigala mo po si BBM, kanus mga higala mahimong emosyonal, kanus siya mo deliver mahigala nga mura og light lang iyang naong, kanus mo deliver mahigala nga mura siya kahilakon, Nasakto ang direktor. Dili para to ang direktor mahigala ni Ramil Madriaga nga wa mamao to. O baka si Ramil Madriaga mahigala katong witness mahigala batok ni Sara Duterte dito sa House Committee on Justice. Murag wa mo tuman siguro tos direktor. Kay wa man mamauto yung paghilak dito sa script mga higala. Pagbasa sa affidavit, imong basahon affidavit asa to dapit nga murag magkahilakon ka ngadto pagka mapahilak-hilak. Isod po kayong pataka lang kaghilak na napita. Paghilak at itong Ramil Madriaga, kung gitanaw, asa ba yung gihilakan? Gitanaw na kong affidavit, hindi man ni mao.
ato mga directors radio mga higala di magdrama kung di wa HP kasabot ka sa instruct sa talit ba kanin napita mo hila ka kanin napita mo katawa ka kanin napita kuan lang casual lang nga istorya inana ba kadto sa Ramil Madriaga may higala pataka lagi hila. Pero in fairness ni BBM gahapon natong Lunes sa iyang pag-deliver may higala kasabot siya kanus amo post kanus amo emotional no mayo nga pagka-direct. Unya ang writer sad maayo. Sa ako nagingon ang script writer maayo kay strong opening, strong ending. Balik ko na ko, strong opening kay pagsugod pa lang human sa greetings. Iya na yung mga higalang tirahan mga higala si former speaker mga sukid tigpabinaw nga duna na patong-patong nga kaso. Nga giandam sa ombudsman. Straight to the point. So ni ana pa lang daan sa opening pa lang na-catch ng atensyon sa mga tao. Kisay di maminaw, anak mahigala, minaw kayo, di ka paduka-duka anang kalakihan. Kaya nag-ingon na kumay, iyago ng igagaw, pero ingon siya, ready na ang patong-patong nga kaso sa ombudsman, batok sa kanhi speaker. Straight to the So point. strong opening, very good speech nga pagkahimo, pagkasuwat, strong ending. Nga naman, naghisgot sa West Philippine Sea, unya iyang nahisgutan mahigala nga, kabahin sa atong national anthem, ang pagka kinini ang linya sa national anthem nga pakita ba sa ato mga higalang pagka nasudnon mga kaigalan sa manlulupig di tayo pasisiil as kangilngiga. Straight to the point. So nindot ang opening about Romualdez, nindot ang ending about sa West Philippine Sea sa manlulupig di tayo pasisiil, hindi tayo pasisiil. Pagkanindot mga higala nga pagkasuwat. Pero ang iyang scriptwriter, nindot noon ta, gisagulan na gamay komedi, kaysa tunga-tunga, mingon man nga, magpalupad tag racket. Ano rin pagtagad, Lubuntaga, may ganan, nindot ang to kayo, ang strong opening, strong ending, unsa ba nga, magpalupad, mag-racket. Natali pagtagad Lubuntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Gutan taning racket pero wata isa mo paghukom dinha kay pag ingon magpalupad og racket mga tao pon mahukmanon dayon sa imposible na. Wata kasabot oy kay wa pa gani magsultis BBM niya giingon magpalupad og racket. Tumanta kasabot basin dag racket sa badminton. O unsa kang rakita na. Makapanglingo-lingo sa kanang racket may galawa magani magkadimaong project sa BRT. Natari pagtagad Lubuntaga sa atong pagmanuban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan House Speaker Martin Romualdez ug uban pang mga akusado nini sama ni Kongresista Saldico gimanduan na sa ombudsman pagtubag sa mga kaso nga gipasaka bato kanila. Straight to the point. First Lady Liza Aranita Marcos nakahilak matud pa og nahimong emosyonal atol sa suna sa iyang kapikas nga si Presidente Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Kini human gi hinumduman sa First Lady sa mga hagit og sakripisyo nga giatubang sa ilang pamilya. Straight to the point. Atas ning pagtagad Lubuntaga mga kagalaan sa mga uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga negosyante sa Sugbo, mga negosyante lukop nasod, lakip na din sa Sugbo mga kagalaan, nabahin ang ilang reaksyon sa suna ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Dunay may suporta ug duna po'y nakuwangan sa maong suna. Straight to the point. Apan sagad sa mga negosyante ni suporta sa atubang mahigala pero nagbagulbol sa hilom. At ang ipagtagad Lubuntaga sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Vice Presidente Sara Duterte mango sa laing Duterte Free Duterte Now rally nga paghimuon mahigala dito sa The Hague, Netherlands. Aron i-demand ang pag-release na sa iyang amahan. Straight to the point. Subay ni ini nag-viral og balik sa social media katong video ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dihang gitimbaya nini ang mga Pilipino sa Hong Kong. Sawa pa kini mahigala gidakop atol sa pag-uli sa Pilipinas o giduso na dayon ngadto sa ICC.
straight to the point. Kini uban pang mga eskwelanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat.